tanan. Diya nasag kami, mga tigpakals gang para mo lingaw ninyong tanan. Lingaw-lingaw, ay dalakago. Presenting, yay mga membro, ani nga sila Eking, Arnil, Rio, Raymond, Victor o Gomer. Here we go! Magsugod na ta, tigpakals gang nga mga amigo. Dirimi mo tubag kung naay hangyo, malipay maghuwat nga na napod magfiste o berte. Kay dito mi mo abot, dala ang kalipay. Espesyalista sa fiesta, bunyag o kasal, katawa o sayaw, palit nagkural. Kung gikapoy na ka sa adlaw-adlaw, among kusog mo alsa sa